Good morning, Siargao! Maayong buntag po. Kaninyong tanan, magandang umaga mga ka-Siargao. Aniya nasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napagatud kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, dugay kita nakasulod tungod na sa atong internet problem. Salamat sa inyong pagtutok din ha. Mga ka-Siargao, good morning kan Charles Ken Mantilla. Good morning Siargao, good morning Kuya G. God bless. Salamat po, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga viewers o commenters din ha. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong mga katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran o ga probinsya nga silingan nato ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Ilabi na sa itong mga supporters din na mga misuporta ka nato. Salamat po kaninyong tanan. Magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili ta maglangan atong pag-asayron karon. Ang kahimtang sa panahon gikan na kang Benison Estareha sa DOST Pag-asa. Meron po tayong binabantayan na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay malapit sa Philippine boundary sa lower right corner at namataan sa layong 1,025 kilometers east-southeast of Mindanao. Posible ito pumasok ng ating parcel early morning. Base po sa ating analysis at base na rin sa tinitingnan nating mga models, mababa yung chance na itong low pressure area ay maging isang bagyo or tropical depression. Gayunpaman, aasahan pa rin natin yung landfall or yung pagtawid nitong low pressure area sa ating bansa. Simula Friday, December 18 hanggang sa Sunday, December 20 ay posibleng tumawid itong low pressure area dito sa pagitan po ng northern portion of Mindanao at southern portion of Visayas. Afterwards, tatawid ito dito sa may Sulusi, sa lalawigan ng Palawan, and then eventually, pagsapit po ng Sunday ay nasa may West Philippine Sea na ito. Ibig sabihin, from Thursday pa lamang hanggang sa Sunday, ay magkakaroon tayo ng pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao, Bicol Region, and even Mimaropa dahil dun sa low pressure area. At bukod pa ito, dun sa ibang mga weather systems na ating binabantayan sa ngayon, tulad ng tail end ng frontal system at ng northeast monsoon or amihan na siyang lumalakas hanggang sa weekend. Dito po sa silangang parte ng Visayas, dito rin sa Caraga Region at Davao Region, maulap pa rin po ang kalangitan. Sa Eastern Visayas dahil po yan sa tail end ng frontal system. Dito naman sa Eastern Mindanao dahil dun sa trough pa rin ng low pressure area na maaring nasa loob na ng PAR. At kung mayroong mga light to moderate rains dito sa eastern section, sa natitirang bahagi po ng Visayas and Mindanao, partly cloudy to cloudy skies naman at meron din tsansa ng mga localized thunderstorms, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Mao kana mga ka-Siargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Adunay gibantayan karon nga low pressure area mga ka-Siargao sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Maong asahan nato mga ka-Siargao nga karong simanaha o sa sunod na simana sa Kapaskuhan. Adunay mga pag-ulan nga atong masinati. Pagdala ng payong mga ka-Siargao. Normal na sa Surigao ang ulan ang Pasko. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Kamusta sa tanan ko nga mga lumon sa San Benito Plandano family o Lungos family, lalo na sa nanay ko. Love you nay. Gikan na kan Sir Rudy Lungos Plandano Borja. Salamat po. Magandang umaga. Good morning. Stay safe. God bless. Gikan na kan Clint Dumaghoy. Salamat po. Good morning, Dumagtoy diay. Clint Dumagtoy, salamat. Good morning, Zozine Ortuhan o Tuhan. Salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Paki-shout out sa mga Heraldino family, Lim family o
Tonera family. God bless and Merry Christmas to all. Morning, Siargao and Kuya G. Mega shout out, Pedarce family. Stay strong, Surigao City. Gikan na kang Lynn Lopez Dar. Salamat. Good morning sa tanan, Kuya G. Pa-shout out ako sa diha. Nasa taga Mabini, Santa Monica, labi na sa akong o sa among mga kasilinganan. Diyan na sa Subaybay. Nagsubaybay sa imong programa. Arandid family, happy viewing. Thank you. Gikan na kang Malin. Arandid, salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Jerpsel Artes. Salamat, magandang umaga. Good morning kanimo din ha. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Marayaw na buntag sa tanan taga Barangay Buhing Kalipay. Stay safe. God bless us all. Good morning po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Vanessa Moreno Dagante. Good morning kang Jeneline Saludes. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing. Good morning, Che Gabutero. Salamat. Pa-shoutout naman dyan. Gikan na kang Vanessa Dagante. Salamat. Daganta. Salamat. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning. And sad sa ako mga anak. Salamat po. Gikan na kang Che. Good morning. Kuya G, pa-shoutout sa akong mama nga mutan-aw karon. Salamat. Magandang umaga. Good morning po. Good morning kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Ang atong pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga. Mga estudyante sa Siargao nakadawat og tablet. Mapasalamaton karon ang Department of Education Siargao Division sa pagpangulo ni DepEd Siargao Schools Division Superintendent Dr. Nelia Lumukso ngadto na sa Road Engineering Association of the Philippines Incorporated. Ilalom sa programa ni ini nga lingap ng REAP project. Nakadawat ang mga deserving nga estudyante nga gipili mismo sa DepEd Siargao aron na makatabang sa mga estudyante nga makahabol o maka-adapt sa new normal. Ilabi na sa blended learning karon amidst pandemic, mga kasyargao. Mga na latest updates sa DepEd Siargao, mga kasyargao. Adunay gipanghatag nga tablet gikan na sa usa ka pribado nga asosasyon, mga kasyargao, nga mao ang Road Engineering Association of the Philippines Incorporated. Salamat kaninyo. Ilabi na sa mga tablet nga gihatag alang na sa mga estudyanteng Siargao noon. Salamat. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao, Dapa Siargao adunay 11 ka ongoing active COVID-19 cases. Gikabutyag karon, mga kasyargao, ni Surigao del Norte Assistant Provincial Administrator for Hospital and Health Concern, Dr. Arlene Felizarta, nga adunay 11 ka ongoing active cases pa hangtod karon ang atong munisipalidad sa Dapa. Maong bantayanan ang atong lungsod, ilabi na sa mga but pa gikan sa laing lugar. Gikabutyag usab, mga kasyargao, nga dili gayod magpasulod sa atong isla sa Siargao kung walay negatibo nga antigen result. Samtang ang atong probinsya Surigao del Norte adunay naitala karon nga 38 nga kinatibok ang active cases, nga ang pinakadako ang maong atong munisipalidad sa Dapa, nga 11 ang pamahayag o ang detalye gikan na mismo kang Dr. Arlene Felizarta. Bantayanan sa nato kumananda pa, basically the reason na mo ato ba jud i-insist or ato ba jud padayon no na may ato antigen testing before magto dito para ikaw sa mismo magsuyod, pag-ignay ikaw, nadili sab ka makadugang pa dito kay may ato pa 11 sa ongoing active cases sa Dapa. Amoy highest nato kuman sa tibuok probinsya. Nagsunod ang unom sa San Francisco, jay ato upat sa Claver, tuyo sa Alegria, duha sa Socorro, duha sa Taganaan, duha sa Seaton, duha sa Higakit, isa sa Bakwag, GL, Mainit, Plaster, Santa Monica, and Subud. So, amo niyan 14 nato ka munisipyo na may mga kaso out of 20, daoy
total 38 nato kuman na ongoing active cases. Diyan sila sa nagkalain-lain na ato na mga quarantine facilities, iban diyan sa hospital. Pero nag-anam na sa bini sila pag kanang ka-recover in matter of case, makuha na sa bini, pero kung nagsige sa dugang, amo gadto din amo daw taglaw mag-fluctuate ra sila mo lahos-lahos pag-ubos, amo diyon. So, importante gadto na early detection, mag-test na dyan, then ma-isolate, then mag-contact tracing na dyan, then quarantine sa mga close contact. Mao kana mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ang detalye mga kasyargaw ni Dr. Arlene Felizarta, ang atong Assistant Provincial Administrator for Hospital and Health Concerns sa Surigao del Norte. Sumala pa kaniya nga adunay 11 nga active cases ang dapa o kinatibuk ang 38 ka active cases sa Surigao del Norte o probinsya Surigao del Norte. Mag-ignay gayo kita mga kasyargaw kay ang atong munisipalidad sa Dapa ang pinakadaghan sa mga adunay active cases karon sa COVID-19. Ingat mga kasyargaw. Good morning Kuya G, pa shout out sa Glimani family gikan na kang Jay Mandria Roculas Glimani. Salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siargao. God bless us all. Ingat Siargao, gikan na kang Tata Manazone. Salamat. Good morning Kuya G, stay safe always. Gikan na kang Jovito Sulapa. Salamat Sir Jovito. Good morning. Good morning Kuya G, always ingat Siargao. Gikan na kang Junel Dispoy. Salamat Sir Junel. O sa mga taga Sayak, good morning kaninyong tanan din ha. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Pa shout out sa taga San Benito, gikan na kang Catherine Hermoso. Salamat po, magandang umaga ma'am. Good morning Kuya G, good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat Yuel, og sa mga taga Burgos, magandang umaga po, maayong buntag kaninyong tanan. Idol G, good morning, gikan na kang Mark James Lisondra. Mark, salamat, magandang umaga kanimo din ha. Salamat sa pag-tanaw, pagsubaybay din na sa atong programa. Salamat, Mark James Lisondra. Good morning kang Sir Rudy Plandano Borja Jr. Maradyaw na buntag Kuya G. Maradyaw na buntag sa tanang mga taga Siargao. Pa-shout out ako sa mga San Benito, mga taga San Benito, mga task force kasanag provincial, Commander Michael Sulapas o Joy Bernaldez watching from Papua New Guinea. Salamat Sir Rudy. Good morning. Good morning Kuya G. Pakigreet sa Cubana nga karon pa nakagawas gikan sa quarantine si Reynante Morente ang pangalan sa akong bana. O happy birthday to me. Salamat Kuya G. Happy viewing Siargao. Gikan na kan Jessa Morente. Happy birthday po kanimo din Ma'am Jessa Morente og sa imong bana. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Kuya Brock Balili. Salamat mga taga Makati. Salamat, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Samtang sa laing bahin mga kasyargao, antigen testing sa Surigao del Norte, posible na ang ipadayon. Opisyal na lang nga anunsyo ang gihulat karon kung kano sa mubalik ang libre nga antigen testing diri na sa atong probinsya Surigao del Norte. Kinihuman nga gikabutyag kagahapong adlaw ni Dr. Arlene Felizarta, ang Assistant Provincial Administrator for Hospital and Health Concerns, nga gikuha na kagahapong adlaw sa Butuan City ang mga testing kits o gihulat na lamang kung kanus-a ang pag-resume sa testing. Gimanduan na niini ang mga medtech nga mag-andam na sa posibleng pagbalik sa mga testing mga kasyargao nga nahulong. Priority numbers gihapon ang paagi sa maong testing. Atong paminawon ang detalye o ang pagkumpirma ang pagbutyag karon ni Dr. Arlene Felizarta. Actually, ang ato antigen testing may pagkahapon, last day gahapon, pero wala na kita makahuman sa tibok adlaw, kulot na manggajud. So, sa taglaong na ni Goblalo Kaina, we're really hoping na maabot na adto kuha naman, kuha na dito sa Butuan, maabot na ito kuman sa buntag, ato na tag-advise na ato mga medtech swabbers na mag-ready na lamang sila kay magunita na gadud nato mismo
ang mga antigen kits basin maka padadyo na kita or maka-resume no ato free nga rapid antigen swab testing sa grandstand this afternoon. Pagpaskin dito is until further notice, so amo doon na ako nahibawan at early this morning na kung makaabot para lamang sa kumanabuntag, we will have the testing this afternoon. So ato dyan ipahibayo da dyan, no? Sa labi na sa aton mga nataganan ng note na pwede na sila mukanto kung moabot na for the priority number. Mao kana ang pamahayag mga kasyargaw ang detalye sa maong balita karon gikan na mismo kan Dr. Arlene Felizarta mga kasyargaw. Ato na lang hulaton ang opisyal na mga anunsyo gikan na sa atong probinsya Surigao del Norte. For sure adunay ipagawas karong buntag or karong adlaw or kun dili manggaling ugma Biyernes mga kasyargaw adunay mapagawas nga latest updates may tungod na sa opisyal nga anunsyo sa pagbalik pag-resume sa antigen testing. Mga kasyargaw, hulat-hulat lamang kita dinha na mga kasyargaw para na sa maong antigen. Makauli ra gyud kita o adiser ang Kapaskuhan next week mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan. Magandang umaga mga viewers nato karon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Mga kasyargaw, samtang sa laing bahin sa mga balita karon, symposium batok sa CTG Deception o recruitment gipahigayon. Gipahigayon kagahapong adlaw mga kasyargaw, alas 9 sa buntag sa pagpangulo ni Police Major Tisel Molita, ang Police Community Affairs and Development Officer sa Surigao del Norte Provincial o Police Provincial Office, ang symposium sa pakigbatok sa Communist Terrorist Groups kung CTG Deception o recruitment sa mga kaigsuunan nato nga mga IPs mga kasyargaw o recruitment sa walhong grupo ngadto na sa atong mga kaigsuonan nga IPs kon indigenous people. Kini inubanan sa personahe sa Police Regional Office 13 nga gipangunahan ni Police Colonel Ruben de los Santos og Surigao del Norte NCIP nga gipangaluhan ni Attorney Victor Mark Bernal. Naisgutan sa mga symposium kagahapon mga kasyargaw. Mao ang rasyonale sa symposium, legal basis karon mga kasyargaw sa Executive Order 70 o ang pakigbatok sa mga walhong grupo, ang End Communist Armed Conflict o ang LCAC mga kasyargaw. Gender Sensitivity and Vowsy na isgutang unasab. Testimonial sa 5 kakanhing rebelde mga kasyargaw. O gi-explain usab ang 29th Infantry Battalion o ang 30 Infantry Battalion Philippine Army para na sa pag-isgot sa gift giving sa mga participants mga kasyargaw o ang paghatag kanila o mga regalo alang na kanila gikan na sa atong mga otoridad. Samtang gihatag usab ang mga prepaid Globe Wi-Fi nga proyekto sa atong kapulisan ug ang Project Manghod to help students mga kasyargaw para na sa ilang online class. Gihatagan usab sila para na sa ilang online classes nga mahitabo mga kasyargaw. Ang maong aktibidad gipartisiparan usab sa mga IPUs o Indigenous People Youth sa Barangay Ima og Mabuhay Season Surigao del Norte o Barangay Magtangali sa San Francisco og Mat-I sa Surigao City uban sa Surigao del Norte og City KK officers og members kanhing 8 grupo og ang atong Armed Forces of the Philippines. Mao na latest updates sa atong mga kapulisan og atong mga kasundaluhan mga kasyargaw. Nindot kini tungod na sa pagpahibalo ngadto na sa atong mga kaigsuonan labi na sa atong mga indigenous people nga ayaw gayod pagsampa sa walhong grupo og ipadayon nila ang ilang pagsuporta sa atong gobyerno kay ang gobyerno man gayod ang nagdumala sa tibuok nasod Pilipinas.
Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang 3,478 ka pulis gi-dispatch mga kasyargaw karong Yuletide season. Nagpagawas na karon og operational guidelines ang PNP Caraga alang na sa deployment sa 3,478 ka mga PNP personnel nga gitahasan nga mag-provide og maximum security coverage karong Yuletide season sa Caraga Region. Sumala pa kang PRO 13 kon Police Regional Office 13 Director Police Brigadier General Romeo Caramat Jr. nga ang maong mga tropa sa kapulisan gikan na mismo sa nagkalain-laing police station og mobile forces sa Caraga gi-deploy mga kasyargaw. Gisugo usab ang mga kapulisan nga magbutang og help desk sa area kung diin adunay mga daghang katawhan o gimanduan usab ni General Caramat nga i-sustainer ang level of alertness o siguruhon ang enhanced management sa police operations. Dili lamang sa pagpatrolya o police visibility, pakusgon usab ni ini ang pagpatuman sa mga health protocols o minimum health standards mga giset sa IATF mga kasyargaw. Mainumduman nato atong makita sa nagkadaiyang munisipalidad, nagkadaiyang syudad mga kasyargaw dinhi na sa Caraga Region nga naagayod sila nagbantay ilabi na ang pagsugod sa simbang gabi sa 15 nitong 15 sa gabi og 16 sa kadlawon para na sa Misa de Gallo. Congratulations sa atong mga kapulisan. Salamat sab kaninyo sa pagbantay sa atong mga katawhan. Ilabi na ang mga nanimba sa simbang gabi og Misa de Gallo. Mga latest updates mga kasyargaw sa atong mga balita karon sa Caraga Region. Good morning, magandang umaga. Mayong buntag Sir G, palihog ko greet ngadto na kang Mike Santisas o kang Prince JM Rivera gikan ni Randy Ranz Santisas watching from Manila. Salamat po, magandang umaga. Good morning mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Good morning usab sa atong mga viewers mga likers karon. Salamat, magandang umaga. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of December 15, 2020, we have 16 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 7 cases from Agusan del Sur, from municipalities of San Luis, 4, and 1 case each from municipalities of Prosperidad, San Francisco, Veruela, 2 cases from Surigao del Norte, from General Luna, 1, Sison, 1, 2 cases from Washington, Surigao City, 1 case from Basilisa, Province of Dinagat Islands, 1 case from Marihatag, Surigao del Sur, 3 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Lemon, Tarigaman, Villacananga. For classification of cases, we have recorded 10 local transmission cases, 3 with no travel history to an area with local transmission, 2 cases with travel history to an area with local transmission, and 1 LSI. For status of condition, 11 cases are asymptomatic, 5 have mild. For status of management, 16 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 15, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 53-year-old male from Butuan City with no known comorbidity. Onset of fever, cough, and shortness of breath on November 28, 2020. Admitted on December 1, 2020. However, due to complications, the patient died on December 15, 2020. As of December 15, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 4,175 confirmed cases, 433 active cases, 3,552 recoveries, and 190 deaths. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 dinhi na sa Caraga Region adunay dugang mga kasyargaw dinhi na sa tong probinsya Surigao del Norte. Ingat po kitang tanan ilabi na sa GL. Good morning po kaninyong tanan adunay nadugang. Ingat kita mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, atong i-greet si Shirley Garciano
Good morning, Kuya G. Hi lang kay Eddie Garciano, diyan nasa Siargao. Salamat, good morning, happy viewing po. Kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao, ospital ug LGUs gisugo na sa DOH nga mag-andam sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Gisugo na ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga ospital o local government units nga mangandam sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 karong holiday season. Sa report ni Pangulong Duterte, giingon ni Duque nga migawa sa ilang datos nga ang mga COVID-19 beds o mechanical ventilators sa mga healthcare o isolation facilities ang kinahanglan karon. Tungod ni ini, gidani ni Duque ang mga ospital labi na ang mga private mga kasyargao nga magahin og igong ihap sa mga beds o mechanical ventilators para na sa mga COVID-19 patients mga kasyargao. Mao ka na mga kasyargao ang latest updates mga kasyargao dito na sa kauluhan. Samtang mga kasyargao ang atong horoscope karong buntaga naatay upat mga kasyargao ng horoscope para na kaninyo. Sa Aries, padayon ang kalipay. Lucky numbers 55, 33, 11, 41, 25. Lucky color dollar green. Samtang sa Taurus, mga kasyargao, ayaw kasina sa kauban. Appreciate og be thankful ka sa imong gift. Lucky numbers 33, 13, 25, 52, 41. Lucky color mango orange. Samtang sa Gemini, cherish nimo ang gift of beauty. Mahuman nimo ang imong kurso. Lucky numbers 22, 11, 35, 53, 43. Lucky color lilac violet. Samtang sa Cancer, ma-experience nimo ang effects sa meditation karon. Lucky numbers nimo 52, 21, 12, 31, 43. Lucky color amethyst violet mga kasyargao. Mao kana ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargao. Napay laing upat sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa tong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa live bahin sa mga balita karon, face-to-face classes dili compulsory, dry run gikatakda. Dili compulsory o kinahanglan voluntaryo lamang ang face-to-face classes. Kini ang gipagawas karon nga statement sa Department of Education human nga gideklara sa Pangulo nga posible nang mahitabo ang face-to-face classes sa mga low-risk areas sa atong nasod. Sumala pa nga magsumiter o sa ang mga maestra o magtutudlo sa mga pagtugot o permiso ngadto na sa mga ginikanan kung paapilon ba niini ang ilang anak sa face-to-face classes. Giingon karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga January 11 to 23, 2021 ang mahitabong dry run alang na sa face-to-face classes mga gimonitor o i-monitor sa DepEd o COVID-19 National Task Force mga kasyargao. Samtang sa ulahing simana sa January, ang paggahin sa submission sa mga reports sa resulta sa pilot face-to-face classes o pilot testing sa face-to-face classes o evaluation para na sa pinal nga rekomendasyon ngadto na kang Pangulong Duterte mga kasyargao. Gikatakda kini ang face-to-face classes January 11 to January 23 ug ang last week sa January ang pagmugna og report para na sa maong aktibidad para na mai-recommend ngadto na sa Pangulong Duterte. Apan mga kasyargao, pagpahigayon sa face-to-face classes i-postpone asa sumala kang Senator Bongo.
Sumala pa mga kasyargaw nga may pamahayag sa iyang reservation opinion si Senador Christopher Bongo sa plano karon sa Department of Education nga pagpahigayon og pilot testing sa face-to-face classes sa mga low-risk areas sa sunod nga bulan. Sumala kang Senador Bongo nga para kaniya mas maayo nga i-postpone asa ang maong lakang hangtod wala pay mapamatud-an nga luwas og epektibong mga bakuna kontra COVID-19. Giinsister ni Senador Bongo ang no vaccine, no face-to-face classes. Kini tungod na kung adunay magpositibo sa usa ka classroom, back to square one na usab o back to zero na sab o dugang contact tracing na sab ang mahitabo. Sumala pa nga pipila na lamang kabulan aliser mahuman ang school year, maong hulaton na lamang ang bakuna aron hinahinay na kita nga makabalik sa normal nga kinabuhi. Mao kanang latest updates gikan na kan Senador Bongo mga kasyargaw. Sumala pa kaniya nga hulaton na lang nato ang bakuna tungod kay pipila ka bulan na lamang. Hapit naman mahuman ang school year, ilabi na sa mga pampublikong tulunghaan mga kasyargaw. Apan, ang desisyon ana naagi hapon sa atong Pangulo mga kasyargaw. Kung ipadayon ba o dili atong atangan na karong umaabot January kay sa Pangulo, aprobado kini ilabi na sa mga low-risk areas, mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa atong laing bahin sa horoscope, sa Leo, ang kalingawan mahimong big time nga negosyo. Lucky numbers 52, 25, 41, 15, 35. Lucky color, vanilla brown. Samtang sa Virgo, comfortable sa tanang events karon. Lucky numbers 35, 55, 26, 11, 42. Lucky color, sky blue. Samtang sa Libra, puno sa feel-good events ang life nimo karon. Lucky numbers 13, 31, 22, 52, 43. Lucky color, crimson red. Samtang sa Scorpio, more forms og kalipay ang experience nimo karon sa imong life. Lucky numbers 43, 11, 31, 53, 25. Lucky color, shocking pink. Mao kana mga kasyargaw ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat last na unya taud-taud mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, ang atong latest update sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, ana sa kinatibuk ang 452,988 ka COVID-19 confirmed case sa tibok nasod Pilipinas. Samtang 24,873 niini mga kasyargaw ang aktibo karon o ang active cases. Samtang 419,282 mga kasyargaw ang naka-recover na. Samtang mga kasyargaw ang mga nangamatay ana karon mga kasyargaw sa 8,833 mga kasyargaw. Sumala pa sulod sa 24 oras mga kasyargaw na ay 1,156 mga kasyargaw nga naitala ang Department of Health mga kasyargaw nga bag-ong kaso. Mao kana ang latest updates nato karon sa kahimtang mga kasyargaw sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers. Wala ko kabasa sa mga comments, naglag ang akong ginatanaw karon nga screen. Salamat, magandang umaga. Atong i-refresh mga kasyargaw para na ma-greet na ko kamo din na sa mga commenters nato, mga reactors karon. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw sa atong dugang na horoscope karong buntaga. Sa Sagittarius, dili nimo maihap ang blessings nga madawat karon. Lucky numbers 11, 42, 25, 53, 44. Lucky color electric blue. Samtang sa Capricorn, daghang bahandi nimo karon nga madawat. Lucky numbers 12, 51, 45, 35, 21. Lucky color pine green. Samtang sa Aquarius, lucky numbers mga kasyargaw walay iyang gihatag karon
nga advice. Pero na lucky numbers 35, 53, 13, 21, 42. Lucky color, citrine yellow. Samtang sa Pisces, ma-develop nimo ang perfect health karon. Lucky numbers 53, 35, 13, 43, 22. Lucky color, fire red. Mga kasyargaw, good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Atong ginatanaw karon ang atong screen. Naglag siya para mabasa nato ang inyong mga comments karon, mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po. Nagsimba na ba kamo mga kasyargaw? Ikaduhang adlaw na karon sa Misa de Gallo o kagabi ang simbang gabi, mga kasyargaw. Nagsimba na ba kamo mga kasyargaw? Simba na mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa atong countdown karon, 8 days na lang, Pasko na. Pasko na mga kasyargaw. 8 o 8 days na lang, Pasko na. Unsa inyong mga handa, mga kasyargaw. Unsa inyong mga plano karong umaabot na Kapaskuhan. Bawal ang tapok-tapok, mga kasyargaw. Kay gayo nato ang minimum health standards, ang social distancing. Pwede na kamo magtapok-tapok kung pamilya, mga kasyargaw. Pero kung manghagad kamo ng mga kaila, ayaw na lang, mga kasyargaw. Kasi madakpan pa kamo. Siyempre, ang gisaulong nato, mga kasyargaw, ang pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo, mga kasyargaw. Merry Christmas po! Magandang umaga kaniyong tanan, mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers karon. Good morning, mga kasyargaw. Di na ako... Excuse me, mga kasyargaw. Di na ako mabasa ang inyong mga comment, mga kasyargaw. Naghang ang akong screen din eh. Di rin ako makita. Hinay siguro ang internet kaya dili na to makita ang inyong mga comments karon nga dugang ng mga comments, mga kasyargaw na ay internet problem siguro na to kaya dili na ako gid makita, mga kasyargaw. Shout out na lang kaninyong tanan, ilabi na sa mga nag-comments karon, mga apas na comments. Salamat. Magandang umaga. Dinhi na lamang kukutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kini yan yung nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Thursday po kaninyong tanan.